Ginoong Diyos lang itong amahan. Pinagi sa nga ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon may simong mga pung amo kining makinabuhi o mabansay, amo sa ipambitsuman nga nakinahanglan. O gloso sab kami sa makatalagman sa masalinog, baha, bagyo, dahili sa yuta, o mga sakit sa masa pandemya. Luwasa kami sa imong gahom o Diyos nga maiway kami sa makatalagman. Kung namupuli ng kalinaw yan ang gira sa Ukraine o sa Russia. Nga atod karon nagkagubot o taghana makinabuhing tawanon nga nakalas. Amo ning gipangayo ang ilang kalinaw alang sa kalinaw sa kalibutan sa nga ni Jesus Ginoong manunubos ug panabang ni Santa Maria Birhen atong mahal nga inahan. Amen. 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 Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon salamat kayo gatong mga pagdaig, paghimayon sa Dios nga magagahong nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ug gadiya kaniya dunatay inganlan og hingpit nga kalinaw, hingpit nga kalipay. Ug siya mga tumong sa atong kinabuhi sumala sa Salmo 73:25, kinsa pa ang akong pangitaon dinhi sa yuta? Way lain kundi ang Dios nga tutuburan sa kalipay. Kinsa ba ang akong pangitaon dito sa langit? Way lain ang Dios nga maong tinubdan sa kinabuhing walay katapusan. Mao ni ang atong gikinahanglan sa atong kinabuhi, ang pagsandig o pagpuyo sa kinabuhi nga buutan og matarong subay sa balaod sa Dios aron ta maluwas. Mayauban ka na to si Brad Rudy Racasang atong naila nga tig sumpaki o tig sungag. Ngayon na ito mga pung sa Biblia nga iyang makaplagan. Ganyan lang o contrary in terms. Iyan ang idiga aron pagpangita sa gustong pamahayag. Uban sa na to si Carlo Baninas, usa sa mga serious Catholic Charismatic Youth Groups. Uban sa ni Dini sa Marquez nga mao gyapon one of the sharers sa Catholic Charismatic Youth Groups. Salamat ug atong unahon pagpabinaw si Carlo Baninas. Daghang salamat Brad Sok Fernandez. Maayong gabi kaniyong Brad Sok og maayong gabi usab sa mga naminaw sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya greetings na ko Brad Sok sa naglantaw na to sa atong live sa Facebook si Brad G1 Pasiones o sa naglantaw sa atong live streaming sa DYRF si Brad Herms Luina o kang Michael Cabonilas o Brad Robinson o labi na ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba o kanimo Brad Makong Mangyaw. Maayong gabi kanatong tanan. Ang akong pangutana Brad Sok, mahitungod ni ning nasulat Brad Sok sa Ezekiel kapitulo 14 bersikulo 20 Brad Sok nga naghisgot dito Brad Sok si Daniel og si Noe. Gipanghisgutan dito Brad Sok atong mga balaang tao. Gingon dito dili sila makaluwas sa ilang bisan sa ilang mga anak. Ang akong pangutana Brad Sok kay kining mga tawhana Brad Sok, mga balaan maning mga tawo Brad Sok. Nganong giingon man dinhi Brad Sok nga bisan si Daniel, silang Noe, dili sila makaluwas Brad Sok. Unya kining atong mga santos Brad Sok, kusog man ta moingon gyud Brad Sok nga kini sila makaluwas nato. Niya ang akong pangutana Brad Sok, unsa may buot pasabot ani Brad Sok nga silang Daniel ug silang Noe dili man makaluwas. Palihog ko og pagpatinaw ani Brad Sok. Ang atong katinawan niya na mao nga kining ka balaan nga naisgutan sama ni Job, Noe, Job o Daniel. Marili makaluwas sa ilang mga anak. Ang usa ka dakong punto nga buot ipahayag sa Ginoo nga ang mga anak nga mga adults, mga dagko na muhimo sad og panglimpasog sa kaluwasan. Kay sila ang tugon, us pagong tugon Filipos 2:12, kingon man sa kasulatan nga pung pa ni San Pablo nga panlimpasog kamo
sa pagbuhat sa inyong kaluwasan. Pagbimbasog kamo sa pagbuhat sa inyong kaluwasan. Uban nagkadlok pagkurog. Sa ito pa ang mga ginikanan, naglantaw, muagak, mutudlo nga ang ilang mga anak. Tunay kaugalingong responsibilidad. Kung tulubagon sa pagpuyo, sa pagtuo sa Diyos, pagtuman sa mga kasubuan sa Diyos, pagsugot sa kabubuton sa Diyos, o paglahutay. So mo na ang emphasis nga katong gipangisgutan nga Balaan, si Daniel, si Job, si Noe, dili magaluwas sa ilang mga anak. Pero ang mga santos daano sa daan tugon nga magkatabang sa kaluwasan. Asa mabasa? Nasa Job Kapitulo 5, versikulo 1. Gamigon ng Diyos nga kung kamo mo sangpit mag-ampo kanako diri sa langit ug kamo naa sa yuta ug dili ko mabati kaninyo dangop sa usas mga santos. When you pray to me and rest to me, and I do not listen to you, resort to one of the saints. Dangop ko usas mga santos. Matod pa ni Yahweh ngadto sa libro ni Job. O nga si Job, nagpakita usap nga mo siyang abyan kung kaabag o nakatabang. Yan to mga tao nga nagkinaglan. Tulo ka makasasala, si Elipas, Bildad ug Sufar. Didiritso silang pagampo ngadto sa Dios, ug ang Dios mingon, Elipas, Bildad ug Sufar. Mga dautan kamong makasasala. Wala kamo magsulti ug matarong kanako. Dili kamo sama ni Job nga mapailubon ug nagmantala sa akong kamatarong kaninyo. Mao nga dili ko muhatag siyong gipangayo. Pero aron mo makadawat siyong gipangayo, dangop mo ni Job. Siya'y pampua alang kaninyo. Siya'y pahalara ug halad alang kaninyo. Ug ako siyang pamatiyon. Wailangan ang tuo katawo si Elipas, Bildad ug Sufar. Iyato na kang Job ug nangaliw po, nga iampo kami, Senyor Job. Kaya mo'y sugo sa Diyos. Aron madawat ang among ipangayo. Si Job nga sa kabuutan ug matarong nga tao, way laing gihimo kung dili ang pangaliw po sa langit nga amahan. Ngayang tuo kahigala nga si Elipas, Bildad ug Sufar, nga nagpakita sa kinabuhi sa pagbag-o ug pag-usab. Dungga nga akong pagampo alang kanila. Ug ang Diyos nga mahan mingon, Job, madawat nilang ilang ipangayo, pinagi kanimo. Dili tungod kanila, apan tungod kanimo kay ikaw tao nga matarong. So makita na ang Diyos nagtudlo nga doon natay abyan, doon natay kadangpan nga mga balaan nga mutabang ka na to. Muna sa San Lucas 16:9, bingon si Jesus, pangita ka mong abyan, nganing kinabuhing yutanon nga daghan ng mga kalisdanan, daghan ng mga pagsulay, o kung mangita ka mong abyan, sila mo dawat kaninyo dito sa laing kinabuhi. So, gitudlo pag yun ni Jesus, nga papangitaon tag abyan, mao na mga santos. O nga sa bagong tugon, gipahibaw nga santos makaluwas usab. 1 Corinto 9:22. 1 Corinto, sulat San Pablo sa taga-Corinto, Kapitulo 9, versikulo 22. Naningon San Pablo sa mga mahuyang, ako usab mahuyang sa mga gamhanan, ako naninguha sa maipon kanila gamhanan. Aron maluwas ko ang uban kanila. Aron maluwas ko ang uban kanila. So San Pablo claims that he can also save some of them that would listen to him. Uban kanila. Malkaluwasan siya na itong maminaw kaniya. Kung sa Judas Tadeo, Kapitulo 1, versikulo 23, ang Ginoo nakakita sa daghang makasasala. Ngamingon na Ginoo, tanawa ra daghang makasasala nga nana sa ngilit sa impyerno. Adtuan ninyo sila, luwasa sila. O si, nagpakita ang Ginoo nga kadtong iya magisugo pagkaluwas. Adtua sila, ug luwasa sila. So, ang mga balaan nga gipadaas Ginoo sa gahom sa Dios ug sa pulong sa Dios ug sa ngahan sa Dios makaluwas. Pero sa ilang kugalingog gahom ug sa ilang paggamit silang ngalan,
isip mga balaan, dili sila kaluwas. Makaluwas sila kung gamiton sila sa Dios, pinagi sa gahom sa Dios, ug sa ngalan ni Jesus, makaluwas sila ang mga balaan. Mao kadtong atong tubag sa may pangutana ni Carlo Barinas, unya budalikit neta ni Dennis Abarquez. Mayong gabi kanimo Brother Sof Fernandez ug sa tanan nga nagsunod sa tuang programa katinawan sa pagtuong Katoliko, labi na gyud sa live streaming ug sa Facebook Live. Mayong gabi kaninyong tanan. Brother Sok, akong pangutana kining giingon sa mga laing sikta nga dili ta mo tawag og amahan dinhi sa yuta. Nakita Brother Sok, ang atong mga kaparian gitawag na og pari or father or padre. Na matod pa sa San Mateo Brother Sok nga wa na laing tawgon nga amahan kundili ang amahan nga naa sa langit. Ako pangutana Barsok nga giingon man ni Kristo nga di ta magtawag og amahan dinhi sa yuta. Unsa may buot ipasabot sa atong Ginoo nga dili ta patawgon og amahan dinhi sa yuta kay usa lamang ang atong amahan nga atoa sa langit. Nganong ang mga pari Barsok ato man gitawag og father nga ang Ginoo mismo nag-ingon nga di ta magtawag og amahan dinhi sa yuta. Palihok og patin-aw ani Barsok. Ang buot ipasabot sa Ginoo nga kuno nay father, human father, nga buot mo patuo nga siya Dios dinhi sa yuta, dili ta mo sunod niya na. Pero mahimo sa ta mo tawag og father aging pagtahod sa pare. O ato nang mabasa sa 1 Korinto 4:15 sa sulat ni San Pablo sa taga Korinto kapitulo 1 Korinto kapitulo 4 bersikulo 15. Ngayon si Apostol Pablo, bisan kamo dunay daghang mga magtutudlo, bisan kamo daghang magtutudlo, pero duty ra inyong amahan. Ug ako amahan ninyo tungod kay ako'y nagpakaon kaninyo sa kalanon nga espirituhanon ang maayong balita. Bisan doon na kamoy daghang magtutudlo, duty ra inyong amahan. Ug ako inyong amahan. Mga tanawan. Ingon San Pablo ni angkon siya nga siya amahan. Tungod kay siya nagpakaon sa mga tao sa espirituhanong kalanon nga maupulong sa Dios. Klaro nga San Pablo isip pare matawag sa amahan kay si Pablo na sa Roma 15:16 nagingon man sa San Pablo nga nagalagad ako isip ministro sa Dios ug nagahalad ako sa akong kinabuhi paghalad ingon na ako pare. So gipadayag o gisulti sa Balaang Kasulatan nga si Pablo Apostol pare. Siya mingon nga siya amahan. Dili amahan sa unod kay ulitaw mo to si Apostol Pablo kundi nagpatawag siya amahan kay matud pa niya ako nagpakaon kaninyo sa espirituhanong kalanon nga mao ang pagpakaon kaninyo sa may balita sa kaluwasan. So mao na mabasa sa dayon nato nga si Apostol Pablo gipailang nga siya ato sa amahan. Amahan sa siya. Dili kay amahan nga nagpaila nga gituboy niya iyang kagalingon. Ingon nga Dios. Kung dili ingon nga usa ka pare. Kay pare masad San Pablo. Pare sa San Pedro, Pedro 2:9, kamo nga mga apostoles mga batong buhi o sakop sa harianong pagkapari. You belong to the royal priesthood. So, mabasa na to ka. Ang usa ka pare magtawag usab o maghatagan na to katahuran isip amahan o naana sa Balaang Kasulatan. O sa dili ta makasupak sa unsa man nga gitudlo sa mga apostoles nga gingon nga call no man father on earth because you have only one father who is in heaven. Sa Mateo 23:9. Pero naani ay matawag na yung usa ka tawo bisag dili niya amahan, dili siya anak, tawgon na yung taong amahan kung siya
pare kay mo'y pong ni San Pablo. Bisan doon na mo'y daghang magtutudlo, yutay ra ang inyong amahan. Huwag ako inyong amahan sa mayong balita. So, klaro na doon natin mabasa nga ang mga pare matawag o matahod sa amahan, sa mga tao matawag niya padre. Kaya sila man na o amahan. Dili amahan sa unod, dili amahan kay kita iyang mga anak sa lawas nun, kung dili isip amahan sa itong espirituhan nga kinabuhi sa iyang pagtanong. Mao na ang atong tubag sa mayong pangutana o marita ni Brad Rode Rakasa. Salamat Bradsok ug magabi sa tanan natong mga listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuo, labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Carbon Market nila ni Erwin Gukong, Eddie Ramos ug ni Genesis and Veronica Rakasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok aritas kasulatan sa Isaiah 3:12. God said, "Money lenders oppress my people, and their creditors cheat them. Gidaog-daog ang akong katawhan sa mga tigpatanto ug sa lapi, o gilimbungan sila sa ilang nautangan." Unsay gisulti sa Ginoo sa Isaiah 3:12? Gidaog-daog ang iyang katawhan sa mga tigpatanto ug sa lapi, gilimbungan sa ilang nautangan. Sa Sirach 36:22, sa mayong balita Biblia na kanayon, a woman's beauty makes a man happy. There is no fairer sight for the human eye to see. Ang katahom sa usa ka babae makalipay sa usa ka lalaki. Wala pay mas maanindot pa nga tan-awon alang sa mata sa tawo. Klaro kayo, Sirach 36:22, ang kaanyag sa usa ka babae makalipay sa usa ka lalaki. Sa Jeremias 6:16, sa maayong balita Biblia na kanayon, the Lord said to His people, "Stand at the crossroad and look, as for the ancient paths where the best road is." Mao kini ang giingon sa Ginoo. Tindog kamo sa kinasang-an sa mga dalan, o pakisayod kamo bahin sa karaan, o labing maayo nga dalan. Jeremias 6:16, klaro kayo, pakisayod kamo bahin sa labing maayo nga dalan. Akong pangutana ani Bradsok, unsa may buot ipasabot aning dalan Bradsok? Paliw ko nung patinaw ani. Salamat kay Brad Rudy. Unahon na ito katong manindot ni mong gibasa nga. Naingon sa Sirach 36:22 nga wala na labi pang matahong nga malantaw matanaw sa kalalaki. Wala labing makahupay sa iyang ating pagkalaay kundi pagtanaw sa matahong nga babae. Kaya nasupat man sa Sirach yapon, may biyotso. Namingon ng Diyos, aron di ka makasa, ayaw pagtanaw sa matahong nga babae. Kaya kung maibog ka, bation ka, ulagnon nga pagbati sa babae nga mong gitanaw, nakasala ka na, bisag wa pa ni mo buhata. Si Kristo sa nagsulti na sa San Mateo 5:28. So, sa may gingan na natugkumod din na minitor niya na, ang sabot nga, kung mutanaw ta sa kaanyag, katahom nga mo'y labing maingon na ito makalipay sa atong mga mata, ang matahong nga babae. Pero ubanan na nato maulagon nga tinguha, kaibog nga nagtinguha sa lawas nun nga kalipay, anha na mahugang sila. Apan kung mutanaw ka sa kababae, dahil ko ni mo ang Ginoo nga nagbuhat niya na, yan dili na mo tukar ang imong ulagnon nga pagbati sa imong kasing-kasing, wa ka kasana. Kaya man ka magtinguha kung malaway nga tinguha. Ang isulti lang ni Kristo nga kung mutanaw kag babae, uban ang kaibog nga ulagnong tinguha, magasa ka bisag wa pa nimong buhata. Pero wa man, di man magasa. Kaya matud pa, igo malang kang mitanaw sa makalipay sa tanang matahom sa yuta ang kaanyag sa babae mo'y labaw. So, kita ni mo, kita kasi mong anak nga gwapa, praise the Lord. Kita kasi mong kining mga pagmangkon nga dalaga, nga mga buutan o mga maanyag, mingon ka, praise the Lord. Pero, wa ka maghuna-huna og malaw ay kay imo tong anak ang primero mo nung nakita. Niya pag umangkon ni mong babae mong nakita.
So dili ka kasali na. Kaya man nimo dugagi o ulag nun nga pagpati. Kunya, ang laing pangutana nimo Brad kadtong mingon sa Jeremias 6:16. Lakaw ka mo ngadto sa likuanan nga mga dalan o pangita ang labing karaan nga dalan o labing maayo nga dalan o diya ka magpasakop niya na. Sa buhat 24:14, ningon si San Pablo, gigugod ko kining dalan, gilutos ko kining dalan, nga gitawag nila pundok sa tupang dalan di ay gitawag sa iglesia. Nga pangitao na to ang labing karaan og daan nga iglesia nagikan sa Dios. O may lain sa bagong tugon ang iglesia nga tukod ni Kristo anyo 33 mo'y labing una sa tanang mga denominasyon o mga pundok-pundok o iglesia ang labing karaan katong gitukod ni Kristo anyo 33 dito sa Jerusalem. Nga matod pas kasaysayan ang Iglesia Katolika. Maong labing daan kay natukod sa anyo 33. O mo nang gitukod ni Kristo kay sa American Encyclopedia Volume 6B, page 29, nangingon among so many churches today, only one church whose origin can be traced back to the time of the apostles or to the time of Christ. And that is the Catholic Church. Nasa minisaya pa nga sa daghang mga iglesia karon, usa na ka iglesia. Ang maganid nimo nga mubalik ang iyang gigikanan panahon sa mga apostoles o panahon ni Kristo. Ang Iglesia Katolika. Muna yung ipasabot sa Jeremias 6:16. Lakaw, pangitaang nagliko-liko o nagdalan nga mga dalan diha sa usa ka dapit, pero pangitaang yun ang labing karaan, labing mayo nga dalan o mauna ang Iglesia di ay nga labing karaan nga kamo magpasakop niya na ang Iglesia Katolika kay mo may labing daan. Mao may gingon sa kasaysayan. The Catholic Church is the divine society founded by Christ, endued by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. And this name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome. Grolier's Encyclopedia Volume 5, page 106. Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo. Muli nga gipadadaan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Pundok nga may kadugtungan sa bispo sa Roma, muli ginganlan og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao na ang kahulugan niya itong gipangita ni Brad Rudy kung siya kahulugan niya ng Jeremias 6:16. Salamat Brad Rudy. Kanya ato sa nang greetings sa atong mga kaigsunan sa talisay ng atong Mayor nga mo si Mayor Samsam Bulias, nagkahatag daghang mga purito. Bro, kanang Brad Nick Sanico, katong pasabot ni Brother Sok Fernandez nga Judas 1:23, no? Ang punto ni Brother Sok ato nga kuan nga kadtong mga tao nga hapit na maimpierno, ang mga tao nga hapit na maimpierno, pwede siyang matabangan, no? Pwede siyang matabangan sa mga alagad sa Ginoo. Mao na punto ni Brother Sok nga ang kanading mga alagad sa Ginoo makaluwas usab di ay siya, no? Makaluwas usab siya ni atong mga hapit na maimpierno. Mao na ang punto ni Brother Sok katong Judas 1:23 nga sakmiton ang katong mga hapit na maimpierno. Ningon si Kristo nga ningon ang Ginoo, aningon si Judas nga luwasanin niyo sila pinagis pagsakmit sa kalayo. Sa ato pa makaluwas po di ay ang mga alagad sa Ginoo. Katong mga hapit na matambog sa impierno, pwede sila matabangan, pwede pa sila maluwas. Mao na siya Brad Nick Sinico ang buti pasabot ni Brad Sok. Wala mo ingos Brad Sok nga katong mga naana sa impierno maluwas pa to. Wala. Muna siya Brad Nick Sanico. Okay? Nya palihog lang Brad Nick Sanico kung nakay follow-up nga pangutana, no? Kung nakay follow-up nga pangutana, i-follow up lang, no? Basta balikon ko ang punto
nga ang punto atong paggamit ni Brad Sok sa Judas 1:23 gigamit lang to ni Brad Sok aron pagpamatuod nga do na gyud ay nga mga alagad sa Ginoo, mga balaang tao makaluwas katong Judas 1:23 nga niingon si Apostol Judas nga luwasan ninyo limang ka luwasan ninyo sa to pa naa gyud ay makaluwas luwasan ninyo kadto mga hapit na matambog sa impierno. O mao na siya punto Nick sa Nico brother. O mao na siya punto. O dili bot ipasabot ni Brother Sok nga dunay katong mga naa na sa impierno pwede pa nimo maluwas. Dili na mo ibot pasabot ni Brad Sok. Kay nasayod man gyud ta sa official teaching sa simbahan nga kanang mga tao nga naa impierno na tuwa na sa impierno dili na gyud na maluwas. Gawas na tong mga naa sa purgatorio pwede pa na maluwas. Pero kung naa na gani ka sa impierno di na gyud ka pwede maluwas. Mao na siya punto Brad Nick sa Nico. Kanang Judas 1:23 ato nang gamiton aron pag-prove nga makaluwas gyud ang mga alagad sa Ginoo. Mao nang mga santos makaluwas gyud ay. Okay? Daghang salamat niya Brad Nick sa Nico. Okay? Larawan sa kirubin. Anghel man na. Mga man magkisgot og larawan sa tao na maunay makita sa mga kapilya, simbahang Katoliko. Ang malarawan doon na sa Katoliko, doon na may larawan sa mga tao. Larawan sa mga santos ba? Wala kilang gipagita na ba na masumpay ba diha na doon ay larawan sa tao. Nabalaan. Kung nato basahon din sa Ezekiel 41, niya mga tudling 18 nantos 19. Tanaw na to, ugwa ba'y larawan nga dagway sa tao. Yan itong mong templo nga nunay altar. Mauning mabasa, o kini mo uban ang makirubin, o makahoyng palma, ug usa ka kahoyng palma gitaliwad-an sa duha ka kirubin, ug ang tagsa-tagsa ka kirubin may duha ka naong. Sa pagkaagi, nga dihay mga naong sa tao, nga nag-atubang sa kahoyng palma, usa ka kilid, ug sa taong batanon, nga liyon, na dahil larawan sa liyon, nagdanaw patumong sa kahoy nga palma, pikas kilid, ug sa ingon ini gihimo ang tibok balay nga maglibot niini. Mao ni mabasa nato diay sa Ezekiel kapitulo 41 18 ngadto 19. Nga sa maong templo nga dunay altar, dunay larawan sa kirubin nga linilok. Ug doon na pay larawan sa kirubin nga dagway sa tao. Ug gilain sad nga dunay larawan gid sa naong sa tao. Unya doon na pagani larawan sa ka liyon nga patanon nga nagkahulugan ni larawan ni Kristo. Kaya sa pinadayag 5 versikulo 5, Christ is the Lion of Judea or leader of Judea. Mao nga dunay larawan dito nga larawan sa liyon, batanon ni liyon. Nga simbolo dito ni Kristo Jesus. Sa maliko na to, nga kining Ezekiel 18 versikulo Ezekiel 41 versikulo 18 ngadto 19 naa diha gipadayagyon nga dunay larawan sa kirubin nga kinulit, dunay larawan sa kirubin nga dagway gyud tao, ug dunay sige larawan nga naong og tao, ug dunay siya larawan sa naong sa liyon nga kinulit nga simbolo ni Kristo naa di ay. So kung makita ta nga dunay larawan sa kirubin nga kinulit, dunay siya larawan sa dagway sa tao, balaan nga tao na, ug sa larawan sa liyon nga batanon, simbolo ni Kristo naa di ay sa Ezekiel kapitulo 41 18 ngadto 22. Mao nang uban nga tingali wa makabasa niya na mag-ingon sa ilang kugalingon nga unsa maning Katoliko nga naghimo maglarawan sa mga dagway sa tao diha sa altar nga gisugo sa Exodus 25:18-19 larawan ra mas kirubin. Tubag ana tiwasa sumpay basa ang Ezekiel kapitulo 41 18-22. Mao na
nga atong katubag sa nindot ug may pangutana o balik ta ni Carlo Badina. Dagang salamat Brother Sok. Niya adunay nangutana diri Brad Sok gikan ni Kinit Gil Burbaho. Nag-ingon siya Brad Sok nga ang ngalan sa atong manuluwas kay Hebrew ra daw nga pinulungan og dili Greek. Kay sa buhat 4:12 usa ra man daw ang ngalan nga gikan sa langit nga gihatag sa katawhan kining Yeshua. Yeshua matuod nga ngalan og dili Jesus, dili Yesus, dili Jesus. Unsa may tubag nato ani Brad Sok? Ang atong ikatubag niya na nga kinahanglan kumplituho na to ang atong kaalam kay nangutana mo sa Moises. Ginoo kinsa may imungan. Exodus Kapitulo 3 versikulo 15. Nitubag ang Diyos, ang akong ngalan, ako ang mao ako. Ya kanang ngalan nga ako ang mao ko sa Hebreo, eyi asker iye. Kung si Moises nga gipaybaw, gamit na sa niya ang third person, siya nga mao siya. Kaningon man ang Diyos, ako ang mao ako, mao ni akong ngalan. Ang gitawag ni Moises, siya nga mao siya. Nga yun, he, wow, he. Upat ka litra titik sa Hebrewanon. Pero mabasa man kanang yun, kanang yun, manang mabasa na ito nga, para sa Y o para sa G. Kanang H, yun, he, mabasa man lang A. Ang W, katapusan, H gapon, mabasa nila Yahweh. Ang YHWH. YHWH. Mapronounce na nila Yahweh. Basangan sa Diyos sa Hebreo, Yahweh. O niya, si Jesus kay gisulti man sa anghel nganto ni San Jose. Ngangan sa bata, mao si Jesus. Pero sa pinulungan ng Hebrewanon, angan sa bata, itong ipanganak ni Maria, sa Hebrewanon, Yeshua. Pero sa Aramaic, dialect language sa gikan sa Hebrew, angan sa bata sa Aramaic, Yeshua. O Yeshua, Yahweh saves. Ang Yeshua, mao gyapon Yahweh saves. Sa Griego, ngalan na Jesus. Jesus. Kinat sila, o sa Latin, Jesus. Sa kinat sila, Jesus. Muna itong gigamit ng kinat sila, Jesus. So, when we study on the meaning and words, Yeshua, o Yeshua sa Hebreo, Yeshua sa Aramaiko, Jesus sa Griego, ang sumada na mao ang lingan na nato transliteration and pronunciation. Pronounce. Ang gika sa Hebreo, Yeshua. Gika sa Aramaic, Yeshua. Ang Griego, Jesus. Dool sa kinat sila na Jesus. O na nga, usara ang iyang ginganilan o derivation na maong Yeshua o Yeshua. Yeshua sa Hebrewanon, Yeshua sa Aramaic. So, God can understand all language as using for His name. So, ginoong kasabot niya na sa nga na kung kagato ka sa Hudiya o Yeshua. O sa Griego, Jesus. Sa Aramaic, Jesus. Sa Latin, Jesus. Sa kinat sila, Jesus. Sa English, Jesus. So, kini usara. Kung ma-pronounce sa lain pronunciation, pero usara ang meaning. Ang meaning, si Yahweh magaluwas. Yeshua, Jesus, si Yahweh magaluwas. Mga na ito, Bats, pagkatana din na ito gugtun
ang atong utok kay wa na gugta sa utok sa Dios, sa hunahuna sa Dios nga mao ang kahulugan nga siya galuwas sa katawan. Mao ang atong tubag sa mayo nga pangutana sa atong kinanggang higala. Balik ta ni Brad Rudy Racasa. Salamat pag-usab Brad Sok ug manggabi sa tanan gyud natong listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuo. Labi na gyud diha sa Sitio Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Ray Restauro, Rolly Blo Rivera ug ni Roberto Bacule. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Brad Sok, artas kasulatan Brad Sok dinhi sa Salmo 112 tudling 2 ug 3. The good man's children will be blessed, and his family will be wealthy and rich. Ang mga anak sa taong matarong, mabulahan gayod, ug madato ang iyang pamilya. Salmo 112, tudling 2, katus 3. Madato ang iyang pamilya sa anak sa taong matarong, ug mabulahan gayod sila. Sa Isayas 14:24, sa mayong balita, Biblia na kanayon, what I have planned will happen, and what I have determined to do will be done. Unsay gisulti sa Isaias 14:24, miingon ang Ginoo, ang akong gilaraw mahitabo gayod, ug ang akong pagbuot matuman usab. Isaias 14:24. Sa 1 Pedro 3:19, sa maayong balita Biblia na kanayon, sa espirituhanong kahimtang ni Jesus, miadto siya sa bilangguan ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. 1 Pedro 3:19, si Jesus miadto sa bilangguan ug nagwali sa espiritu nga nabilanggo. Ang akong pangutana ani brother, unsa may but ipasabot aning espiritu nga nabilanggo? Paliw kuno kog patin-aw ani brother. Kadtong mga matarong kaniadto Brad Rudy gikan niya Danog iba, Abraham, Isaac, Jacob, doon na bagay mga matarong nga nangamatay. Pero sirado pa man ang langit kaya nasirhan man tungod sa saan niya Danog iba. So doon na dito'y usa kadapit nga sa magbilaguan, pinulua dito ang kalinaw diato. O pag-antos, kaya nagpaabot pa man sila sa pag-abli sa langit. So, kadtong bilaguan na, ang makalag sa karaang tugon wa pa makaditso sa langit, kaya sirado man ang langit, dito ibutang. Mao na nga si Jesus sa iyang kinabuhi nga espirituhanon matod pa si gisulti sa 1 Pedro 3:19 nga ang espiritu ni Kristo miadto sa bilangguan ug nagwalis mga binilanggo dito. Mao to ang ginganlan og message of hope kitagad sa Ginoo paglaom. Kay atong mabasa nga atong Ginoong Kristo sa pagkabanhaw niabot ang iyang pagkayab sa langit, gidaman niya ang daghang mga bihag. Mao na mabasa na to sa Efeso 4:8 nga si Jesus sa iyang pagkayab sa langit, mikayab siya sa langit aron pag-abli yan itong gingarian sa Diyos nga nasirhan o aron masud na ang daghang mga bihag na kalag. So mao na ang tuyo ni Kristo pagpaybaw yan itong mga espiritu nga nagapaabot kaniya nga ginganlan to sino di Abraham, sa baka ni Abraham. So mao na ang gipasabot niya itong mga espiritong nabilanggo sumala sa imong gibasa sa 1 Pedro 3:19 ng espiritu ni Kristo miadto sa bilangguan ug giwalihan niya ang mga pinilanggo nga espiritu. Nga pagkayab ni Kristo nabli ng langit ug gidala na katong mga kalaga nga nagpaabot kaniya. O mao to nga giduo niya aron madungog nila mensahe siyang wali, ang mensahe sa paglaom. Ang motibo pasabot kay kayab niya sa langit, madaan na tumong kalag. Sulod na dito sa langit na magkakita na sila sa Diyos kung magdawat nilang higpit na kalipay. Muna nga tugtubag sa mayong pangutana ni Brad Rudy Racasa. Balik ta ni Carlo J. Balinas. Daghang salamat Bradsok Fernandez o maayong paglantaw ni Dini Salagya o labi na ni Nick Sanico. Salamat o ni Newell Salazar. Ang akong pangutana Bradsok, naamanggod sa ato ang panudlo sa atong simbahan nga ang si Maria, ang Espiritu Santo mao ang kuan ni Maria esposa, no, esposa sa
Espiritu Santo si Maria. Unya bradsok, dinhi sa maong nobina bradsok, nobina ni San Jose, nag-ingon diri bradsok nga si Senior San Jose mao ang esposo ni Maria. Ang akong pangutana ani bradsok, unsa man nga klase bradsok nga esposo bradsok kay namanggod sa ato ang panudlo nga ang esposa sa Espiritu Santo, ang esposa ni Maria, ang Espiritu Santo man. Na karon bradsok, si San Jose naman pod bradsok mao esposo ni Maria. Palihog ko og pagpatinaw ani bradsok. Ang katinawan ini mo nga kadtong pag-abli ni Santa Maria siyang kalag. Pagsugot nga siya mahimong inahan sa manunubos, pinagi sa Espiritu Santo, nanamkon si Maria nga wala hilabtig lalaki. Mana nga si ngalan na to Paraklito, ang Espiritu Santo, spouse of Mary. The Holy Spirit is the spouse of Mary, conceiving a child without cooperation of any human touch. Muna nga, ang Espiritu Santo silbi esposo ni Santa Maria. Pero si San Jose, morning esposo ni Santa Maria sa kaminyuon, the external marriage of Mary and Joseph. And right away, Joseph becomes the spouse of Mary in the public order of the world. Pero ang spouse of Mary, nga nanganak siyang wala hilabtig lalaki, gahom sa Espiritu Santo. Wala sa kalayan pinalungan o pagpasabot ng Espiritu Santo, esposo ni Santa Maria sa pagpanganak ng Jesus nga way hilabtig o tao kung lalaki. Ya si San Jose nga mo nakita sa katilingban nga gikasal uban ni Santa Maria, si Jose automatically nahimong esposo ni Santa Maria. So sa ka banding o pakikius sa pinagi sa kasal uban ni Maria. So, externally, sa public view, klaro, na siya si esposo ni Santa Maria. Pero sa pagpanganak ni Maria, kay Jesus, kay lalang man og gahom Espiritu Santo, maingon ta nga ang Espiritu Santo, esposo ni Maria sa milagro pagpanganak ni Maria kay Jesus. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Carlo Balinas. Okay, Barsok, daghang salamat Barsok sa laing higayon. Diretso lang ko sa pangutana Barsok about ining marka nga 666 nga naa sa pinadayag Barsok. Mato ba diri Barsok sa pinadayag? Nga kini ding 666 mao dinhi ang katumanan sa mapintas nga mananap. Nga kini mga laing sekta Barsok sama ning mga born again o uban pa, ang ilang pasangil Barsok, ang katumanan sa maong mapintas nga mananap ang simbahang Katoliko. Ang atong leader nga mao Santo Papa, si Pope Francis. Kay mato nila Barsok, kay naa kuno nakasulat nga Vicarious Filii nga kung imong konsumadahon 666. Unsa man ni katinuod Barsok nga ilang pamasangil nga ang atuang Santo Papa mao ang giila sa Revelation nga mapintas nga mananap. Palihog og patin-aw ani Barsok. Ang atong pagpatinaw niya na mao kini nga kining pinadayag 13 nga nagkanayon ang may kaalam mo sabot ang numero sa mananap nga mapintas 666. Pinadayag 13:18. Kanya mingon ang atong mga kaigsunan uban na kining naamagunay korona ang Santo Papa nga naay mga pulong Vicarious Filii. Yang kanang Vicarious, kung nato nang sumadahon, ang Vicarious, kanang B, 5 man na. Ang I, 1, ang C, 100, yang R, 200, yang I, 1, ang U, mo na siyang kining 5 gyapon. So, ang Vicarious, sumadahon na to, ang 6, 7, 5, 12.
So, ilan ang sumanahon Vicarious Filii mumarka na og 666 sa Roman numerals. Di muno, mato pa nila, kini di ang mananap nga mapintas muning Santo Papa. Kay may nagbitay nga ingno na to kining signage sa Santo Papa nga Vicarious Filii nga linatin pa sa Latin pa halili sa anak sa Dios. Pero sumadahon ni mo Vicarious Filii sa Roman numerals mumarka mag 66. So di ay ang katumanan niya ng mananap nga mapintas sulugoon siya ang Santo Papa na. Mao na nga ang ilang pangutana sa mga ignorante, inosente nga mga tao, sakto ba ng ilang sumada o dili na sakto? Kay kung mo basahon ang Pinadayag 13:19, nag-ingon man nga ang numero isipon sumadahon gikan sa ngalan sa tao. So ngalan sa tao, ya karang Vicarious Filii dili manangahan sa tao. Titulo mo na. So ngalan sa tao mo sumadahon. Ya kana sang mananap nga mapintas nga gisgutan kung musibog kamay sa Pinadayag 13:6. Mao ni ang gingon nga sa Pinadayag 13:6 ang mananap nga mapintas. Dili mo tuog Dios. Dili mo tuos nagpuyo sa langit. Sa ato pa kanang mananap nga mapintas at iyo atheist. Di mo tuog Dios. Di kay mo tuog mga anghel ug mga santos. Al kontra na sa Santo Papa. Sumpake na si kaniya Santo Papa. Kaya Santo Papa nagatuo man nga dunay Dios sa langit ug sa yuta. Nagatuo man nga dito sa langit uban sa Dios ang mga anghel o mga santos. So di mo sakar sa kinatsila pa, dili mo sakar. Dili tukma, dili haom nga ang Santo Papa ngadlan og mananap nga mapintas. Kay lagi ang maong ngan dili man mo tukma sa ngalan sa Santo Papa. Kay ngalan man. Ang Caesar Neron sa kining pinulungan Kisar Neron. Ya, kining Kisar Neron, kuni mo ning sumadahon ang kining Kisar Neron, duhag, ngan man ni Caesar Nero, ang sumada ini, sumala sa kining paghihap sa Hebreo nga numero 666. Caesar Nero di ay, yan na takdo sad siyang taras, nga mikukod sa mga Kristiyano, o siya mingon ako'y Diyos, dili ka ng Diyos inyong gituan. Sa ito pa siya, wala mo tuog Diyos. Ang iyang gituan nga Diyos, dili ba? O siya naman, walang Kisar ni Ron. 666. Ang katumanan niya na dili sa ito Papa. Maong pangis o bantugan nga Emperador Caesar Nero, nga iyang ngan sa Hebreo Kisar Neron, nga musumadag sa 666 nga nigil sa tao. Pero ang ilang hubad sa Vicarious Filii dili man tukma, kaya dili man nagahan sa tao Vicarious Filii, titulo man na. So na supla sa ito pa way bili ang ilang akusasyon, kay dunay tukma nga sa tao yang pangis nga mao si Kisar Neron, nga sa ito pa si Caesar Nero, dili ang sa ito pa. Mao na nga ito'y katubag sa mayang pangutana, kaya naglibog sa mga tao may tungod ni ining mga kahigalaan nato sa laing pundok nga ilang yung gipahaom, gipahitukma ang ilang interpretasyon nga mutug pa o mutumong nga kanang 666 mao nang Santo Papa sa Roma, dili di ay kay ngan man sa taong ipon Vicarious Filii, dili man ang ngan sa tao title of a person. Palikta ngadto ni Carlos Badenas. Daghang salamat Brother Sok, unya mohanlos na lang kus pangutana Brother Sok. Kana bitong naa sa ato ang pangadji Brother Sok sa Santa Maria inahan ka sa Dios, iyang po mo kaming makasasala. Kana siya Brother Sok, doon na batay biblical nga basihan ana Brother Sok o mugna lang na siya sa atong simbahan. Unsa may atong katinawan Brother Sok? Ang atong katinawan niya na kanang Santa Maria inahan sa Dios. Anata, kay kadtong gipanganak ni Maria,
dili man to ordinaryo nga kahimtang. Anak man to sa Dios. Siya si Kristo